The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Now, the Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Niining higayon na mag-aandam kita sa itong kaugalingon, ingon nga mga magtutuo ni Kristo, pinagi sa paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9, the rebound technique, if necessary, kung gikinahanglan man. Kay ang 1 John 1:9 nagaingon man sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, kung ikaw dili pa magtutuo, wala ka pa'y kaluwasan, nga niya dinhi sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, ang isyu kay mong giatubang dili ang imong pagkumpisal, kundili pinagi sa imong paggamit niya ng hinatag sa Dios nga kabubuton o sa paghimo nimo sa labing manungdanong desisyon nga imong mahimo sa imong kinabuhi. Tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. Therefore, magampo ta. Let us pray. Heavenly Father, we are here once again because we love the Word, because we are members of the royal family of God through our faith in your Son, the Lord Jesus Christ. Tungod kay sa kaniya wala pa ang tanan, ang among kinabuhi, adinha na may kahulugan, katuyuan, sa among kinabuhi, because we are commanded to take in the Word daily, just as we assimilate physical food daily. And so we recognize, Father, that this is our briefing. This is the means of growth. This is the means of glorifying the Lord Jesus Christ. We are left here in this world for this purpose, and therefore we ask that through the ministry of God, the Holy Spirit, you enlighten us so that this purpose might be fulfilled today. Lord, please use me as your instrument to touch others' lives. Help me not to be concerned about what title I hold, but instead that my life might show others your grace. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen. Onas tanan,
ako kamong himamaton, mayo adlaw sa tanan, atong mga igsuon diha ni Kristo, kaninyo mga higala nga wala pa kaluwasan, gidapit kamo sa pagbaton o bukas nga pangunahuna, an open mind, aron kamo malamdagan usab ini nga atong pagahisgutan. Aniya magkita nagadupot gihapon sa atong tun-anan nga naguluhan og the doctrine of Christian suffering. Now, pangutana. Na ako'y pangutana. Ngano magikinahanglan magyud nato ang pagtubo diya sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo? Sumala sa gimando niya sa 2 Peter 3:18. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. Ngano man? Why not just help the needy, help people in the streets, those kinds of things? Why do we have to spend time sa pag-tuon sa pulong sa Diyos? Unsa may tuyo? All those things I mentioned are, of course, legitimate for believers like us. Kanabang mayong ka nga, mutabang lang kas mga nanginahanglan, mga tao diya sa kadalanan, just an act of mercy. Okay? Now, of course, sa akong giingon na legitimate ka na. Why not just express my love to God? I love God. I love Jesus. Are they not enough? You said by believing in Jesus Christ as Lord and Savior, I can be saved, right? Hingon man ka. So, isn't that enough? Rather than spend time studying the Bible sa man itong ibuhat. You see, daghang mga katawhan karon, a lot of believers, mga magtotoo, especially in this day and age, they frown. Murabag mo, ngisdom dahil sila when it comes to spending time to study God's Word. They become negative. Ubang mga description nila, they become recalcitrant, lethargic, and lazy kung bahin na gani sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Now, so, these negative believers would say, well, you people who would like to spend time studying Bible doctrine, you can go ahead. Ala, sige lang mo. I can go on with my acts of mercy, helping the poor and the needy, and stuffs like that while you continue your own stuff. Bueno, you know what? Sabi nimo, there's nothing wrong with those things, sa akong giingon, that these believers insist to work on. Nothing wrong. Apan ang isyo nga atong gitutukan dinhi is this. What does God say? Or what does He command us to do? Is it doing things that we just mentioned a while ago? Or is it that He commands us to grow in grace? Ang tinuod, man na ang mando. Gikan sa Diyos, that's a mandate from God. In fact, in the Greek grammar, it is in the imperative mood. It's a mood of command. Mando. Nablihi lang ko diha sa imong Biblia, ang 2 Pedro 3:18. So, ano may giingon diha? Ano na naman ito nang ibat-bat? Ipainomdom nimo, buwahan din na nimo na makalimtan. What does it say again there? Atong basahon. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. That's God's mandate for us, believers in Christ. Mando ka na niya. Oh, by the way, the book of 2 Peter 3:9, or 18, 2 Peter 3:18, is generally called the book of epistles, nga gisuwat kini alang sa mga magtotoo. Okay? So, this applies to us as believers in the church age. Niya man ta sa panahon sa simbahan. O ang author ni ining maong libro, ng si Pedro,
He wrote it around 63 to 64 AD. Mao kana kadtugod na suwat kadtong maong epistola tungod kay daghan namang mga kasimbahanan nga naga tudlo na sila mga mini. Di na mao kadtong lintunganay o original yung gikatunan nila, gitudlo nila atong panahon na. Mao na nga naaghat sila sa pagsuwat ni maong epistola. See? Letters to the believers during their day. Kay ang tinuod gud kun muhunong na gani, di ba? Ato ningingon nimo nga mao ni gitawag nato sa in English og spiritual momentum. Kini nga itong pagtuon sa pulong sa Dios. This is the process of spiritual momentum. Nga diin mo kana ang kanang paagi nga gimugna sa Dios. Iyang gilatid siyang pulong nga mao kini ang paagi nga kita makatubo sa atong kalag. Our soul can grow. See? Mao man na ang paagi nga motubo ang atong kalag. Kay ang pagkaon lagi sa atong kalag, di man physical food. Pulong man sa Dios. Mao nang giingon diha sa sa Mateo 4:4, Deuteronomio 8:3. Ang tao dili mabuhi pinaagi sa tinapay lamang, kundi dili pinaagi sa matag pulong sa gagula sa iyang baba. Namo na. Kini atong gitun-an. Mo ni ang mga pulong, mga huna-huna, mga pamaagi, kabubuton, tuyo, plano sa Dios. Mo ni sige na to painumdom nimo. Aron di nagyo kakalimot nga kining atong gibuhat agi kinig sunod sa mando sa Dios. Diha sa 2 Pedro 3:18. Na kay kung muundang tagan di tagtuon sa kamatuoran, ang tendency unsa? Di na ta makapadayon sa atong spiritual momentum. Mahunong. Ako na po kang hitagaan o ihimplo, very practical example na ining bahig momentum na sa atong spiritual momentum, mahunong ganita. Wana. Nahunong po ang pagbuhilo. Ang tendency, mo anam kag atras. Mo naginganlan na to og ma-reverse na. Okay? Naginganlan sa kadaghan ng mga evangelical churches nga backsliding. What mo gamit niya na? Ang atong gigamit nga doctrinal term is reversionism. Na-reverse ba? So, mo atras. Mo atras. Mo about face ka. Imbis padung ka sa unahan, ni atras ka, balik ka sa imong giagian. See? Mao na nga, manduan kita sa pulong sa Dios. Kini nga atong gibuhat, agi og sunod sa iyang mando. Aron nga dili na kita madapas mga mini ng mga pagtudlo. Labi na rong panahon na, oy. Di ba ako kang giingnan nga karong panahon na gawas nga gitawag kining panahon sa simbahan, panahon ni sa apostasiya. Og naibaw na po kung sa butasabot sa apostasiya. Apo, out, away, out. Apo, stasiya, standing out. See? Kung ato na gyud ng hubaron, sa tulid ng paghubad, we are departing from the truth. Our stand is already departing from the truth. Muna itong silbing pagbarog nga nagkaanam na kalayo sa kamatuoran. Kaya lagi, pamagi man ang Satanas nga lawgaw ng mga Kristohanon, inay nga mutubo ang mga Kristohanon, babagan yun ni Satanas. Apil yung mga sulugoon, mga demonyo nga, ala, sige, mantumana na kasi, kuan, inundom ba mo sa itong gitunan may tungo ni Job? You see? O itong, niingon ni Satanas, iyagi,
pangutana ang Dios o iyang ingnan ang Dios nga mao nang matinuman na si Job, yung mga anak maghana, kaya imo man ang ibubuan sa mga panalangin, hitsas man siya tanan sa iyo, gikinahanglan, imo man yung kanang gipa uswang gid siya nimo, namo na, nang matinumanon siya makugihon gid siyang gugma gid siya nimo sa mga pulong, kuha ako na. Di ba umubihan na siya? Mo to iyang gihagit ang Dios. Mo to iyang unang Diyos. Okay. Sige. Suway. Makaya ba ni mo na? Kanang Satanas. Suway. Buhata ang imong manahuna apan. Ngay kondisyon. Ayaw patya. Dili yung ka nakutugutan. Amo na. Sugdan din niya atake si Job. Kaya si Job puno sa doktrina. Puno, saturated ang iyang panumduman, iyang kalag na saturated na lukop na sa pulong sa Dios. O nang diha siya ay unsa. Inner happiness. He is a invisible hero. O siya ang nagaunsa. Sangyaw sa pulong sa Diyos. Daghang mga katawan, mga libuan ka mga katawan ang kanang nakadungog may balita sa kaluwasan. O daghang nga luwas. Ang kagot ng ngipo ni Satanas. Di siya sugot niya na. Pungot gid siya to. Di siya gusto, di siya makatugot. Kanang kagot siya yung ngipon di mahimo ni. Sige. Ato ning atakihon ning tawhana. So, isugdan niya. May parte sa iyang mga anak na puro ito ka anak. Diya pa sa taliwagi sa ilang kanang lipay-lipay dito. Parte nila. Hurot magpamatay ni Satanas ang mga anak ni Job. Yan siya may reaction Job. Tarantar na Job. Ano man eh? Iyon na siya. Uy! Ano man eh? Relax lang yun. Kagagamit naman siya sa pulong sa Diyos nga. Dihan na sa iyang kalag. Iyang gagamit. Kaya ang process lagi nga mo. Makita ni mo sa tinuod Diyos pulong sa Diyos mo nga. Imong tunan, katunan, tuuhan. Mo na. Kaya ang Espiritu Santo na mo galing niya na himog yung tinuod niya ng pulong sa Diyos nga. Imong tunan, nakatunan, o imong tuuhan. Karon himo og klaro, tinaw, tataw sa Espiritu Santo. Kana, magamit na nimo sa imong kinabuhi. Mo ito himong Job, iyan ang gigamit. Kung sa iyang sulti, nagmahay ba siya sa Diyos? Nagbagot-bot pa siya nga sa Diyos? Nangamatay ang mga anak? Miingon si Job ang iyang reaksyon. God giveth, the Lord giveth. The Lord taketh away. Blessed be the name of the Lord. Ang Diyos naghatag. Ang Diyos nagakuha. Himayaon ng Diyos. Muna, the Lord taketh, giveth, the Lord taketh away. Blessed be the name of the Lord. Yung human na to, mo na to, yung mga kabtangan, yung mga katigayunan, mga sunog naman to, antod nga, ang iya, naging lawas, panglawas ni Job, giatake. Tugutan po siya sa Diyos si Satanas nga, panayaw lagi patya. So, unsa na to si Job. Yan na siya skin ulcer, mga kabahong na, gigas tumoy siya, ngadtos lapa-lapa, na puno. Nabitaw giingon nga, Job cannot sit, cannot stand. Higda siya, sakit. Ulingkod siya, sakit. Mo to.
Mao nang ang iyang asawa mismo, asawang Job, ingon Job, anong di man nimo kanang di man kamo kanang why don't you kanang curse God? Iyang gihimo nimo. Curse him. Taligdi. Di ang mo nang ka. Siyabang klaseng asawa. O tambag niya sayop, kinasayupan. Mao na na. Kaya ang asawa wa may divine viewpoint lifestyle. Human raman. Tawhanon. Si Job kay puno man lagi sa divine viewpoint. Manguna-una sa Dios diha. Nalukop ang iyang panguna-una. Nang di natandog mo sa Kristohanon nga na niya ng divine viewpoint lifestyle na ay pangunaon ng Diyos nun. Kay labaw pa na sa mga tawhanong panguna-una. Matod pa sa Isaiah 55:8 and 9. Labaw. Mao na. Anha makita ni unsa ka tinuod, matuod, kabugos sa pulong sa Dios. Makita gyud nimo. Dios na gud naghantag ana. Dios na gud nagsaad ana. Musipyat ba ang Dios? Nakuwang lang kita sa atong pagtuo. Mao ra gyud na atong gikinang. Mao na nga unsaon man nato paglig-on sa itong pagtuo kung di na magtuon sa pulong sa Dios. Wala itong pagsugod na ito ni paghisgot nga. Igo na tingaling at ito talagawan, tabang tayo niya itong mga nanginahanglan, mga pobre, unsa diha, mga kaluluoy. Okay naman tingali na. Dawaton man tayo sa Dios. Yung mga buhat man sa kaluoy. Di man na mo'y basihan sa atong Kristohanong Panginabuhi. Basihan to ang pagtuo. Pagtuo na, ayaw unha. Mo mong na iingon na ito nga. The horse before the cart or the cart before the horse. Nung passing na. Ang cart una, unya ang kabayo may awahi. Mahimo ba na? Nagkasabot ka sa hunggi atag ni mong pagtandi. It cannot be the cart before the horse. Hindi mahimo. It should be the horse before the cart. Gusto? Unsa man na pagdaga na ang horse to mas likod. Una ang karwahe di mahimo. Mao na atong gitandi nimo. It's not the works, good works mo unahon. It should be faith. Mao nang faith mo Yahweh. Kaya with that faith nga malig-on, maugmad yun, kita nimo unsa ka tinuod, kamatuod, pagkaklaro, pagkatinaw, pagkatataw, pagkatinuod yun sa pulong sa Dios. Kasabot ka? Na mao ning atong itudnaan nga ana atay mga kanang klase-klaseng pagantos. Kay duha man to ka klase nga dagkong klases pagantos tungod sa panalangin, suffering for kanang blessing, o yung kadua, suffering for discipline. Kano sa aman nimo sinati ang suffering for discipline? I'm addressing this to you, fellow believer. Kita, ang mga magtutuo. Ang suffering for discipline mo abot ni sa atong kinabuhi sa diha nga kita na kasa sa lunang natong sala. Okay? O sa diha nga nagasala ta, mugawas man ta sa iyang plano. Gusto? The protocol plan of God, or otherwise called operational divine dynasty, maggawas ta sa atong dapit nga puluyanan. Ingon nga mga magtutuo, it's a mental attitude. Ay kalimtina. So sa pagkasala na to, gawas ta. So, inigagawas na to,
ang tanan natong mga binuhatan, na naghisgot mga pagbuhat, mga binuhatan, maayo mga binuhatan, tanang maayong binuhatan, bisag maayo kana na man og tawhanong maayong binuhatan. O gitandi ra bagid na sa pulong sa Dios das Korinto nga kahoy, kugon ug dagami. Kung imo nang duslitan, di ba na masunog? Right? Masunog na, maugdaw na, mapaig na. So, unsa may gantihan sa Dios? Di wa. Kaya di man kalahutay. Whereas kung ang imong gigamit nga pulong sa Dios, mo ni hunahuna sa Dios, divine viewpoint, then sa pagbuhat ni mo mayo, parehar ko itong gibuhat itong usa nga nagbuhat og maayo nga kanang nagamit lang siya sa mga tawhanong pangunahuna, human viewpoint, then kini siyang magtotoo nga naggamit sa pulong sa Dios sa iyang pagbuhat, kana nahog naman na og silver, gold, precious stones. Okay? Pilak, bulangwan, ug mahalong mga bato. So ay kuno nagkadlit, posporo ba na o lighter. Mo sila o ba na? Dili ra ba? Dili na masunog. Di na mapaig. Di na maugdaw. Busa, mula hutay. Kana rang maong matang mga mayong binuhatan nga gantihan sa Dios. A rewardable kind of good. Kasabot ka? Maura na. Mao na atong tumong nga gantihan ta. Bisan pa din ipatas kalibutan, nag-andam na ang Diyos sa iyang gitawag na itong escrow blessings in time. Tinahi. Ning atong panahon. Bubuan ta niya. Inikabot na nato niya ng spiritual maturity stage. Nga na kay capacity. Katako sa kanang kinabuhi, katako sa pagdawat og panalangin, katako sa paghigugma, kay qualified naman ka. Namo na atong tumong. Dili kadtong pagantos nga disiplina. Kay katong pagantos nga disiplina gumikan sa imong pagbuhat og sala, o mo na nga latuson ka, tagan kag pagantos nga disiplina na pabalikon ka sa Dios ngadto sa imong dapit puloy-anan, operational divine atmosphere. Kasabot ka ba? So mao na ang atong pagpasabot nimo, duha ka klaseng mga pagantos nga disiplina o pagantos nga panalangin. Papilion ta na naman tayo kabubuton. So it's a matter of choice. Kasabot ka? So mao na nga kining atong pagtuon sa pulong sa adlaw, pinagi ning YouTube ubos ni ining ministry, ang grasya kini nga andam sa Dios mo ni balik-balik nato ni isubli ni aron silsil na gyud sa atong galaman. Ingon nga mga Kristohanon ka atong magamit sa atong pagkinabuhing Kristohanon adlaw-adlaw. Maura kini ang paagi nga makakinabuhi, tagkinabuhi, nga makapahimuot sa Dios, pleasing to God. O maura ning paagi nga atong makinabuhi, kining dili kasagaran nga matang sa pagkinabuhi sa mga Kristohanon nato nga mga anak sa Dios. So, mao na nga ato ning tutukan gyud pagayo kining katulaging nangatarungan nga di ba igo na tabang tas mga nanginahanglan buhat ang mga mayong buluhaton rather than magtuon ta nga spending time nga usahay kanang time consuming wa sila amgo nga kining atong gibuhat mao ni kinalabihang maynungdanong o bililhong higayon sa tibuok adlaw. Bawa ka nga no?
Di amo na. Kung magtuon ta sa pulong sa Dios, kita nagaon sa simba sa Dios. Do you know that? While we are studying God's Word, we are worshiping God. Ano sa may pasabot na yung worship? Ako ning gisusi nga. Kanang word nga worship, binisaya pagsimba, kombinasyon is duha ka English nga pulong worth o ship. Ang worth, ano sa may pasabot na worth? Bililhon. See? Ang ship, well, it's the suffix naman na. So, worship, ilan na lang yung worship. Nasabdan mo na. So, nag-worship kita. Naghatag matagbili. Nga may nung danon pagayo, bililhon pagayo. Kini atong gibuhat. Pagtuon sa pulong sa Dios. Pagkaton. Kanang tuo. O kanang gamit na nini. Inomdom ka sa atong memory aid, Operation SLA, study, learn, apply. Study, learn, apply. Tun-i, kat-uni, o gamita. Of course, magamit ni mo na kay mo magituan. So, ato nagidugang ng Operation SLA o Operation SLB. Nya, unsa? A. SLBA. Learn, unsa? Study, learn, believe, and apply. Mo ni ang process, mo ni memory aid na to. I hope na nahimo na ng second nature ni mo ingon nga Kristohanon. Kay kita nagaigo lang tang nagasunod sa mando, tugon, pasidaan, pahimangno, kanang tuyo, plano sa Dios. Mano atong ginabuhat. Manang may nung danon pagayo kini atong ginabuhat. Di man niya, nga narabay panahon nga kini atong gibuhat nga ingno nato ning karong atong panahon nga kanang normal evangelism pa. Kasabot ka unsay normal evangelism? Normal pa. Kanang napas kasagaran napasa kanang atong normal. Maglisod ang Visayan ng normal. Napatas normal nga kanang pagpangsangyaw. Normal pa. Huwag kanang disturbo nimo, huwag kanang lawgaw nimo. See? You are free. Normal pa man lagi kini atong pagsangyaw. Time will come. Dili naman normal. Unsa naman? Unsa naman ang panahon? It is going to be kanang di na normal. It's critical na. Kanang maong matang sa pagsangyaw. There is a term for that. Dili lang kay critical, kung dili unsa. Crisis. I think that's the right term. Crisis evangelism na. Crisis. Di naanay mo kanang gukod nimo, naanay mo balda nimo, mupaundang nimo nga gamito ni Satanas. Karon kuan pa normal. Mana ang Dios naging pahimusli. Kinapa mo normal evangelism. Just imagine, grasya kini atong gibuhat pag tudlo kanimo sa pulong sa Dios, magkatunta. See, pinagi sa YouTube. Mahimo nimo nang paminawan anytime you want. Makapili ka. That's your complete freedom. See? Na nimo mo pahimos ka ba o di imo man na. Imo nang kanang volition, kabubuton. Inomdumi ng prinsipyo, it is a matter of choice. O paggamiton sa Dios ni atong volition, ni atong
free will sa paghimog desisyon. O sa desisyon nga maghimuon, ikaw ra po ang manubag. You see? God has given us complete freedom. But with that freedom goes responsibility. Di ra bagyo na sila magkabuwag. They go together. They go together in tandem. See? Dili na sila magkabuwag. They are never divorced from each other. Free will, behind that free will, responsibility. Ikaw ra, that means sa English, ikaw sa imong desisyong himuon, ikaw ra ang answerable, responsible, and accountable. Kasabot ka? So mo ni, naroon imong pahimos ka ba nining atong pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube. Ubos nining Balbido Evangelistic Ministry. Grasya kini. So, maoning atong gihatagan kini og emphasis, gihatagan atong dakong gibugaton. Ang kini atong gibuhat, agi lang kini sunod sa mando sa Dios. Nga kita patubuon diya sa iyang grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo. Dili kay mo dayon kay ingon nga igo naman tingaling nga tuo man po ko. Dili ra ba? Di pa igo. Dili na igo nga. Igo ra kang tuo. Kanang imong pagtuo dili na maugmad. Kung wa kay padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Unsay gisulti sa Roma 10:17, Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Pinagi sa pagpaminaw nimo, pagkat-on sa pulong sa Dios, nga kanang imong pagtuo maugmad. Padayon nato ni ugma, magampo ta. Abahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining matamis nga gayon nga kami nagapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos ni ining higayuna. Dada kami pagbalik ugma ni ining dapita sa among pagpadayon sa tuon sa imong balang pulong as our spiritual momentum. Salamat o Diyos ni ining Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kini o Diyos, gamita kini in a mighty way, sumala sa imong kaubuton. Samtang kami nagahuwat sa imong pagkuha ka na mo o Diyos, magpadayon na kami kini, hangtod na kini sa higayon, imo kaming kuhaon, physical death ba o rapture, kung sa man ang mauna. Ikaw may maya nining tanan o Diyos. Sa ngalan na Ginoong Jesucristo ang mong bugtong manluluwas. Amen.